sa Galilea, sumala siya, gisulti kaniya, gisulti kaninyo. Una, na mga apostolis, matinunan, pinalay bagatto sa Galilea, o pito itibalag lang Jesus, o gisimba si Jesus sa iyang may tunan, ingon man sa tulo ka Maria. Doon sa manadlawa kung basahon ng Mateo 28, uno ang sa 9, ayong balita Biblia, adlaw na siyang Domingo, brad, pagbanbanag sa adlaw nga Domingo, ang lugbanan wa na sulod, nabanhaw ng atong Ginoong Kristo. Mao nga kitang Katoliko, Domingo na ang atong tigsimba, kaya nga naman, una ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, dakong kadaugan, dakong victory, nga naman, una yung pagkabanhaw na ko na, di ba? Una yung paglaom na ito, una yung kadaugan, una yung kalipay sa mga apostoles, ang atong Ginoong Kristo na banhaw sa adlaw nga Domingo, o pito siyang simba sa verse 9. O ka mga apostolis, o sa nailang itingko, adlaw nga Domingo, buhat 20:19, o buhat 20:19, o verse 26, nga nagtigom ang mga apostolis dito, kunya, misulod si Kristo o bingon, mainyo untahan kanino, peace be with you. Adlaw na siya nga Domingo, brother sister. Ingon lang sa pagtigom sa mga apostoles dito sa Jerusalem, ang Acts chapter 2 verse 1-4 mo na bakunsa sa Espiritu Santo. Ano yung mga apostoles nagtigom sa dito sa lawak dito sa Jerusalem, adlaw gyapon na siyang Domingo, brother, pagtigom na sa mga apostoles. Muna nga nato mga Kristiyanos natay kalikunan diha sa Biblia, kung kita ang Katoliko magtuon na kita, natay kalikunan na sa Biblia nga proven nga mga apostoles na mahulay sa adlaw nga Sabado, na mahulay sa adlaw nga Domingo, ug wala na sila mahulay sa adlaw sa Sabado, ang mga apostoles ingon man sa si Kristo. O gani, naa sa Biblia, o naa sa mga kasaysayan nga mga apostoles, nagbalaan lang sila sa adlaw nga Domingo. Sumututag history and standard references. Kasaysayan, kaya ang kasaysayan nga standard, bugupaks na siya. Unang sa World History by F. O'Brien, ingon ito, page 146, ingon ito, Sunday was kept holy from the time of the apostles. So, unsa di, ang adlaw nga Domingo, ibalaan na, panahon pa sa mga apostoles. Nawa, brad sister, nawa sa Biblia, na mahulay sila sa adlaw nga Domingo, nagbalaan sila, kung nasa sa history. Kumplito ta, brad sister, basta magtuunan ta og history. O nang dili ta manimbungan, no? Sa mga sayop ng mga panunod. Kaya itagna na daan ni Kristo, no? Nga maabot ang kapalas ni Kristo, uban pa sa iyang magturunan. Itagna na ni Kristo na sa maabot ng panahon, adunay manudlo ng mga kasaypanan. O, Mateo 24, 4 hanggang 5, o 24, ingon siya, pagbantay ka mo, o kayo kamo kaprimbong ni Paskinsa, kay daghang madalas kungalan, mamingon ako ang Mesiyas, o daghang malimbungan. Mateo 24, verse, kay manungha, ang mga mini nga Mesiyas, o mga mini nga magpagtudlo, magpasalaat sila, maghimo sa dagko mga milagro, o magtingaan, o magpasalaat sila sa pinili sa katauhan sa Diyos. So nana ang pinili sa katauhan sa Diyos. Muna si Kristo, uban pa sa iyo mga apostoles, doon na siya patidaan, no? Namanong nga ang mga mini
nga mga magtutudlo. Una, kailangan naman ang kamaturan na magtutudlo maong mga apostoles. Kunya, ningon ni Kristo, manungha. So, klaro, nagkaroon panahon no, Brad, katumana na, no? Na daganang nanungha nga mga bili, nga mga magtutudlo. Ilahan ng bili nga magtutudlo naman. Sayop nga mga panudlo. Una, ang simbahang Katoliko, oray makatudlo sa tipo kamaturan, kaya nga naman, maumay ubanan diya sa Espiritu Santo, o mo'y gisugo ni Kristo sa pagkundo sa tibok kalibutan. Unang Mateo 28:19, Jesus mingon nga to si matunan, panglakaw ka mo, at sa nagkatawa sa tibok kalibutan, imuwas sila nga ako magtinunan, o kunyagi sila sa ngalan samahan sa nag, o sa Espiritu o tudloi sila sa tanan nga ako itudlo kanina. Muna ang simbahan, utudlo na yung simbahan, o kita mga Katoliko, ang atong tisimba, adlaw na Domingo, inata Sabado, naana siya sa Biblia, Brad. Naana sa Biblia o sa history, kunya ang mga apostoles sa Kristo, wala na magpahulay sa adlaw nga Sabado, Juan 5:9, iayo ni Kristo ang masakiton, o gipapasa ang panig, Mateo 5:18, kunya Mateo 12, 1-5, kapag agi nila sa kauman, namutlo sila o mga uhay, adlaw nga Sabado, kaya buhat 16:13, nanggawa sila sa lungsod o sa syudad. So maunang wala na sila pagpahulay sa adlaw nga Sabado, si Kristo ingon man sa pangatong ingon man sa mga apostoles. Unang biblical, unsang adlaw ang gisimba si Kristo ug namahuay ang mga apostoles. Walain kundili mao ang Domingo, buhat 21 sa 9 gisimba si Kristo, o Juan 20:19, 1:26, tigong sa mga apostoles, adlaw Domingo, mingon sa Kristo, mainyo untang kalinaw, unya, plus world history, standard reference, kanang standard reference, Brad, that is book of facts na siya, kamaturan na siya, hibaw na tana, isatata sa mga kaligsis, itudluan ta niya na, basta standard book of facts, di nyo ka kaikya sa nabad, uwi mo na siyang sapatos. Muna ang panudlo si Bagong Katoliko, sa Biblia, sa history, kang history, makahatag mo na siya kaalam, hulugang kahibalo na to. Muna ang standard difference sa world history by O'Brien, page 146, ingon nito, Sunday was kept holy from the time of the apostle. Unsa niyay, ang adlaw nga Domingo, ibalaan na, tugod pa sa mga apostoles. Una mga Katoliko, pagbalaan na ta o magsimba ta sa adlaw Domingo, dili na Sabado. So, dagang salamat kung mayong hapon itong tanan. Natag ko na ni Brad Hilo, atong welcome si Brad Aliho, no? Sayang tima, siya rin mag-vote siya tima. Atuya ay. Ano ba? Nakasakit na ba? Itong asawa. Dere, mga Brad. Ay, musil ko ba? Dere pa. Wata ilod?